Padayong nakapekto ang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ sa pilpila ka bahin sa nasod. Ang ITCZ magdala og katag-katag nga pag-ulan kilat og pagpadalugdog sa parte sa Bicol Region, Mimaropa, ingon man sa Visayas, Zamboanga Peninsula og sa Northern Mindanao. Aduna sa panahon nga kusog ang pag-ulan, busa posible ang mga pagbaha. Sa ubang parte sa Mindanao, generally good ang weather condition nga dunay posibilidad sa pag-ulan sa hapon o gabi tungod gihapon sa ITCZ o localized thunderstorms. Samtang sa datos sa pag-asa, walay nakitang pagdaot sa panahon o LPA nga posibleng makaapekto sa Philippine Area of Responsibility karong weekend.